ang showbiz news. Speaking of Miss Universe, mga katropa. Ato ang Miss Universe 2018. Catriona Gray nanawagan og transparent nga Miss Universe judging. Taliwala sa mga kontrobersya. Ato kinisayron mga katropa sa report sa tuwang showbiz news correspondent nga mala Miss Universe ang balakang. Wow! Pero pang basketball ang bagtak. Katropang Inday, Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, salamat kaayo sa pag-welcome sa kuang mala Miss Universe nga Beauty Today, Papa Jess. Well, nga maring mainit-init nga isyo og balita na nawagan si Miss Universe 2018, Catriona Gray, sa Miss Universe Organization kon MUU nga magpatuman og mas klaro nga transparent nga judging process human sa isyo nga dayaan sa pagkadaog ni Fatima Boss sa Mexico karong tuig 2025. Sa iyahang Instagram broadcast channel, giingon ni Catriona Gray nga kinahanglan ipakita sa MUU ang klarong kriteria, scoring system o gagamiton ang independent third party tabulator aron mahibalik ang pagsalig sa mga pageant fans. Dugang paniyang nga makagool ang report sa mga huradong nag-resign og sa kalit-kalit nga kalibog sa judging. Apan nagpasubo siya sa grabe nga online hate nga nakadawat o nadawat ni Boss o naglaom kini nga magamit sa bag-ong Miss Universe ang titulo sa maayong advokasya. Kinahay usab ni Catriona ang Q&A performance nila ni Ate sa Manalo og Olivia Yasi nga iyang giila nga pinakakusgan o giingon niya nga bisikra ang final question. Grabe naman kaayon si Catriona oy. Kabalo ba ka Papa Jess no? Sa tanan mga nanaog aning mga pageant no ay sa pinaka-idol gid ako kini si Catriona Gray. Nga naman. Dawas nga ganahan jud kay ko siya mga smiling niya. Ganahan ko siyang kutis, ganahan ko sa iyang lawas. Ganahan ko siyang mata. Peting ganahan jud kay ko siyang voices are. Ganahan kay ko makanta niya. Gusto na ko Mukanta din si Catriona Gray. Wapo kay siya tingog uy. Oh, ba? Ato gikantahan niya sa Samuel B. Okay. Tsaka sa Samuel B kay kanang bunguton po. Hindi ko ay mitaliba po sa laing bayi. Hindi ako maglangay ko. High blood ko ni Samuel B. Ay kay yung gibidoangan akong idol nga si Catriona ay. Salamat kaayo. Mo tato ang showbiz balita mga higala, mga katropa, mga mari. Ako ni si Maring Inday Erika, dili ko gwapa, dili ko mistisa, dili ko sama ni Catriona apan og mapuhot. Basin mo niya ba ako na ka. Bye-bye.